Cancer oy. Woohoo! So yan na guys. Elimination pa rin, elimination. Merida versus Isabel. Isabel team RGR o Merida team BRT. Yan. So elimination pa rin guys, elimination pa rin guys. So adi pa diri ko ano uban oh. Tulo pa rin diri, tulo pa rin. So lima rin sila kabog guys. So kung ano na ang championship ano. Team Isabel RGR o Team Merida GRT number 17. Oh 17 ba? Oh GRT number 17. Ang mapili, ang mapawang na. Para mo to na daot ang ko, nadasmagan sa drone. Nawagtang na. Nakras ang drone. Nakras ang drone ni noon, mahal ra ba kayot? Mahal ra ba nga drone pero wa di to madaot. Ang nadaot lang ang nadasmagan. Pangulam lang. Kabayad dito siya. Kabayad dito siya kay ang di siya kabayad. Di amo to diyan. Obligasyon to niya. Sige. So elimination pa ni guys. Number 17 JRT Merida team o Team RGR from Isabel. Elimination guys, elimination. Yan. So tanaw na to kinsay kusog mudagan ani kay atong usa at ang Isabel guys gamay mo to kayo. 7 horsepower na di ay. Wow. 7 horsepower din ni. So tanaw na to ni og kinsay kondisyon mo makinapikas minoy nagdagan mo. Mana sirit ang kamay oy. Loh. Sete ang kamay oy Isabel. Ang lisod lang ato mabalintong to siya sa kuan. Leko na ko naging Isabel dai. Nak leko sogas Isabel oy. Nah. Pagkalayo agyon. Ang lisod lang ato sa Isabel og mabalintong to. Sa kay gamay kayo. Gukod no. Gukod no. Gukod no. Ada na guys. Gukod na. Nagunang Merida. Nagunang Merida oh. Isabel na kuno. Dire na sa kuan doon. Dire na ni magdaog sa likuan. Ulo! Wala na ko ng Merida! Wala! Ay, naupek ay, nasimplakan siya. Ang daganan na gani nila, daganan na nagliko. Bukon mo pong Merida. Ito kay Isabel ay. Pusong nga yung naangan ay. Last. Kusog agad si Isabel eh. Diyan na nagliko. Liko lang ni sila magkuhan magdaog. Nakapabulhot na ay. Nakapabulhot ng Isabel. Pabulhot ng Isabel. Sila daog yung Isabel. Elimination round guys. Nako ng Isabel. So okay, daog ang Isabel guys. Building Merida. Doon. Ayan guys, ayan. Layo. Baga. Uhay! Sugay. Kusog. Gamay man kayo.
Dito na lang sa kasina. Si Rodrigo Lumaya ka mo kayo, eh. sa Mahalit. Team Power Sport. Guys, sunod nga elimination. Ikaduha nga elimination guys. Isabel Team RGR versus Merida Mahalit, Barangay Mahalit. Ayan, naka-yellow guys. Ang Mahalit, naka-yellow. Ang sunod ni And ang Isabel guys, nakaputi blue. Argubido. So, muna gingon nila guys, kaning yellow daw, mo'y pinakakusog nga mudagan. Binigiloy Team Power Sport. Pinakakusog daw ni nga mudagan nga mga pambot guys, ang naka-yellow. From Mahalit, Barangay Mahalit, Merida Leyte. So, tanaw din nato guys kung unsa gini ka kusog mudagan. Kusog mo kamang. Ayan, itong mga kaigsunan, itong mga viewers. Shout out nyo tanan dia. Oh, abot ito tumoy guys. So, diya pag yun rin. Oh, ayan. Oh, daming tao guys. Yan. So, ayan. Kusog kay kuno ni managan. Go! Yung ganito tayo ng inyo. Ako ng bata, man namuhat na mabuta. Inyo ha? Ay man na kanang yelo. Kato. Sa Isabel? Oo. Ah, taga Isabel di mo? Oo. Ah. Ako na nagbuhat na Kana. kana. Ah, kamo na nagbuhat. Oh, sa Isabel. Sumada mo magsuktong tong gito, magsuktong tong gitobel. Eh, Ha? itanol. Ah, itanol na abi kog syukte. Abi kog syuktong ang gitobel. Gasolina. Tubila na. Karon na kay gitobelan magsuktong. Tubila pag pirek-pirek. Pirik-pirik mo na itobelan ng pambuta. Itanol ang gamit. Kana pa ito lighter. Ha? Kanang ikot. Ah, etanol. Etanol na. Oo, mo din etanol. So ang tubil yan na guys, etanol. Etanol ang tubil yan na pambot. Yan, Team Isabel. Minor na siya o pilihon magito ni. Kasi hindi ko nung gamay ang mga entrante. Hindi lang gamay kay masangit sila. Di magilit kayo mo. Second elimination guys, Isabel Japon versus Merida. 7 horsepower. Ayan guys. Grabe na yung motora. Yellow, Barangay Mahalit. Team Merida o Team Isabel ang kontra guys. Elimination pa ni. Second elimination round guys. So, ayun, tanaw na to. Ang gingon nila, mga mga kusog kuno mudagan ng ginakayelo. Tanaw na to guys. O kung sa pa yung kusog mudagan eh. Yan. Ang usa guys, katong usa, etanol ang gitobel. Abi kong pirik-pirik may gitobel na to. Etanol man day. Yan, tanaw na to na yung nakayelo. Kung sa ba yun yung kusog, mudagan. Grabe kusog ang pulit yaling mudagan na eh. Wow! Kusog yun ay. Kusog yun ay nga nakayelo. Ayo. Kusog yun ay mudagan ni nakayelo day. Lapara po day kay Kilaw boy. Mura mag. Lain kusog ka gid mudagan tinol gyud ay guys nga kusog mudagan ni nakayelo. Wait to wait. Sige, Andar. Okay na, support mo yan. Dua ka round guys, dua ka round. Sige. So katong usa nakaputi mo napawong kanina. So kung karon kini nga dagan ug mapawong na po ni ang yellow, balik gyapon. So pag ikatulo guys nga final na, wa na gyon. So bawi-bawi lang sila. So sakto po na guys nga bawi-bawi ba. Alay ko kusogas na kay yellow. Alay kusogas kini mudagan. Na alkansi pag yung puti pagkargada. Ana dako agbeya ay tos ayan na guys. Lupad lagi.
Wagi minoran na kaling tingali na. Wanay, napaong pag yun. Wanay. Wana, so wana, champion. Ako na guys. Daog ang malit aning trabaho Kaya ang usaw, napaong pa man. Nya ka to, ana. Tapos gardo na. Kapoy na sila yung trabaho. Ito ba itong napaw? Ang inyo. Oh, Okay, sabil mo yung napaong. paong man. Napaong na. So ana, gito siya. Sige na, Rina. Oo. Asa naman kasi ko, giso na nang... Mutuyok pa man Tuyok pagyapon yating tanawar guys Tawaran din na ganan na nakamirida. La. Wala daw ngay. Sige, okay na. Okay na kayo. Daog na lang ko gidaog na lang kayo sa napaong mangusa. Daog na lang siya. So winner na guys ang Merida. Mahalit, barangay Mahalit guys. Kusog gid daga ni na tayo. So tanaw na nato atong usa katong nakaputi itong una ganina kay kusog man puto. Tumili na yun. Guys, mo ang hing winner no. Sa unang elimination ay kadawang elimination guys. So kanina po ikatulo na ni elimination. So waiting na to for final lang nakayelo. O ang Isabel katong unang hindagan guys no. So kani katulo ni murag mo na man siguro ni last no, katulo. Mao na. Mo na lang ni no to. Ay last. So ayan. Kisa ba ni? Taga-asa ba kani? Tagasan ni murag sa kuan ni sindan Ha? puti. Katong puti kato? Kana. Kare Isabel no. Kasilda. O Kasilda. Merida versus Merida ni. Barangay Libho o Barangay Kasilda. So Merida ra ni magduwa aron guys. Sige na. Gigam yes pero may wine ko na oy. Why chocolate na? Ay wa gani mo silpi ang taga dito nagyo. Ana niya. Kondisyon po mga no, mayong udah po may yelo. Kopi yelo. Ora. Aka nang yelo ka na. Amo po hindaw di si Sabil. Merida. Merida. Kani mo ni sa daw pot. Pag-rebor lang ani ang Diribor ba kay? Sige, na. Kaya pwede ka na. Mo na siya lagi sa isa. kani orag libho ni. Muro man uban ako. Mahalit ni kini ilo. Pareha di gyapon na to. Malit gyapon to, maura ni silang ubana. Kondisyon naman kinasa atin. Power Sport. nga. Mahalit gyapon de, barangay Mahalit guys, Merida og katong barangay Kasilda mo ikatulong round na ni no sa elimination guys. So tanaw na to ni kinsa una mo kusog. Yan. Yan. Kato kasindam ko kay. Bali po ng helmet oy. Kaya, hinay! Hinay, Brad! Hinay! Yang dak kusog ko din yung mga siguro. Ha? Bo. Di lang kayo siguro kay Geribor ni, di lang kayo siguro 7 horsepower na ini, abot na siguro nig 15. Awa ni Ribor. Wa Geribor ni. Takay mo na. Oh. Naon kusog man managa na. Oh, Geribor ko na ni. Geribor na ni. Geribor. Pokpon mo sa napakpon ng bag sa bel. Kamo lang naito sila kay gidayuhan sila sa ato makinari ko kaot. Pero sagot sila lagi paukap. Kana lagi ng darana din na 7 horsepower oy. Let's go! Positive ng puti oh. Awa, low peg ang puti. Yellow. Low peg siya, low peg. Low peg na mura maguging simplang siya. Pero tanaw na to sa street na ito. Bukod na po. Malagay, hadlock kayo siya ay. Sete oy. Matay na kayo kontra. Matay kayo. Lalayo kayo biya oy.
Bukod ka ba na? Bukod lang din eh. Loh, kudo. Loh, yung dulo. Dul daw. Loh, kay mong gapas. Kukuloy. Loh, agay. Kay namatay, agay. Napatay ang makina. Agay. Sensya, wag yun. Nag-una, pero tayo ginuntang unahan niya. Wag yun. Oragi. So, layo ang tangkiya. Bari lagi ni basta yun na ni mo. Kuhan lang. Sige lang, sige lang. Sayap. Ah, pre. Yan guys, winner. Uy, ang baki! Kabaki. Sige, pwesto na lang yung sunod. Kung Antoniano Monserrate Barquio. Idol! Sabi ko na ako, wato mapaduki. Wato mapaduki sa makina, sigurado mga motoy mo daog kay naguna man to. Yan guys. Dapat kasilda na kasilda time. Isa may kontra ka ni. Isa may ka atbang ani. Oh. Murag ka rin rin. Ha? Wala man. Coast Guard siguro kontra ni. Wa naman lain. Oh, kare siguro. Kana mo siguro may Kare? Oo. Kana na kana. Oo. Kana siya. Kayo Oh, kare may Isa kay wa pa mong rider ra. Asa yung rider? Uy. Oh, kapatid ka na nasa Coast Guard oh. Kaya Ikot. daghan pa din sila. Oh, doghan ini so sato pa din first elimination round pa din so after ani second elimination round tapos final so kibalit katulo ni sila mudagan kay daghan man din mga magpambuta. Ayan gikuyod na sa Coast Guard guys oh. Tora. Gikuyod na sa Coast Guard. Muli siya ang kuan. Ayan. Nakorna na sa Coast Guard ni nga pambot si Pakak. Pakak may pangalan itong mga pambot eh. Topong. Wow! Abiyanin ng puti. Api kaya ang puti. Lo lupan-lupan ang layo siya niya. Oh, kana makabul. Team lead ho. Ayan na guys. Yan ato kanina. Namatay dito. Kuko na yung puti po doy. Lao. Kusog mo na yung puti po. O trawa raw. Kusog ka na. Lah, adito na maabot sa liko. Oh, Yara na namatay kanina. Tawaan na siya. Tawaan. apsan ni nagunoy. Kusog mo na yung mudagan tong usa. Okay, naguna na. Sisipon ano. Awa na, mo apas ni. Apas ni. Ilhan man ko ni mos binulutas lubot ko kay kusog kay nawan. Apas oy tanawa. Apas oy, dong na kagamay na nang diferensya oh. Kagamay na nga diferensya. Ayan oh. Kagamay na. Mutuyog pa ko na. Kagamay na ko ni diferensya ko. Ila na mamatkan ka apas ko na. Dawa ka balik kusugan mo na ka daw. Apas ka na oh.
Naulhi lang siya pagbiya, no? Pagbuhi. Dire na tiki. Papiki siya. Sa street, Diaro sa straight ka sa straight ron. Okay na, apsan na, apsan na. Apsan yun na, kanang klaro kayo. Kaya no? Agad na oy, kada pa season rin. Oo, trawa. Kaya na mo na duwa. Di mo kat na to. Alay. Oh, buko do. Ato na sa liko, magdaog. Oh, gamay na diferensya. Oh, pareha na silang liko. Di, magdaog ni. Ay, dahil ulhi kayo ay, ulhi ang puti kaliko. Kaplastada, nakaplastada ng green. Loh. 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 Na ay, na po green ay. Na yung green, na yung green ay, na yun ay. Na yun. Na green, na. Gamay yun ay, ulhi lang yun siya pagbuhi. Ulhi lang gatong champion guys, winner guys, winner. Okay. Naulihan lang ito pagbuhi to siya. Asa man si Ariel Pabrua o si Kuan. Kung pag yun Daniel Masong. na babagan ba? Buwa siya kabulhot na yun. Lao palabad. Yapa nagansa. Para. Asa? Lisa Perez, sorry. Human na to? Lisa Bisagpala. Katong madag ko? Human na to? Champion to ganina. Ngayon champion na to. Sige na, i-fix na daan yung Kuan, inyong mga kapot kay matay activity. Sunod ani. Buwang ra na sinom. Ano sana? Ano pag nakabukang pakat. Okay, di ka naman. Ano to? Doon ka na lang natulog. Doon ka natulog. Agad di gid siya mandar. Jason ano, Ariel Pabrua. Kuan ba ni? Second elimination ba ni? Ano pauli pag Ato acknowledge ang presensya sa atong SB member ani karon amoy mutambong para sa awarding Honorable Benjamin Trabero Jr. sa Tagalog si Pampanga. Kinahanglan ng mga bagong makina ni. Mga daan na kayo na oh. pagtaya? Taya na. Bro, kinahanglan ng mga bagong makina ni. Oh. So, tayo. Kaya, baka man. Kailangan nyo kayo mga makina natin mag-report. Kaya nandala na mong luwag ba? So mo na gud. Ha? Wa man na siguro kay Oh. tayo ra man na. Oo. Tapos sunod na no? Tuwa na. Isabel ni, Isabel. Wa sila. Aw, kasilya ka to. Doon ito lang ganyan. Aw, libo na. Isa, kasilda og libo. Di, pag yun mo andar. Lala! Ano magpalumpig? Alahay! Nauna na eh. Hello
Lopeg ay. Naonahan ay. Ah. Paong lay kontrato. Wala ka paong. Pagngi lang, pagngi. Naguta na si ano? Kusog po ng kamay oy. Ayaw no. Mukon man yung kamay. Wah, sa aglikuan eh. Ukod-ukod mo sila doa. Kabuhi ni kontra. Kabuhi. Wala, okay. Dali ka na kaliko kamay oh. Buhion garog sardinas. Awa na. Ayaw lang. Maura buga po na kanina sa sistema. Mo maning nangamatay kanina. Nangamatay ba? Kare po ko sa matay. Murin nga. Ang makina. Lao, wala. Bangking layo ko dito. Oh. Ah. Lopeg yun siya. Ang yan kana siguro yung makina kanang mupurot-purot siguro. Awa na. Hindi ko magsubid dagan ng yelo. Bati kita lang final na. Kaya final lapit tanaw ni. Kasi final. Wala kay mamatay dia. Hala ka. Kaya napaog yun. Napaog yun. Napaog. Natungpan yun. Natungpan. Natungpan yun. Natungpan yun. Okay. Natungpan. Natungpan yun. Okay. Oh, mga napaog kanina. Yan napita. Hinam ni nga kuan guys. Kare mo kung kinukusgan. Kire mo kinakoskan kirip kusog po ni mudagan, kare pud kusog ni mudagan mo niyang una nging daog sa first elimination round guys. So second elimination round niyo kinsa gyud kusog kayo mudagan ani. Kanang gamay guys kusog kay na kanang nakaputi kanang Isabel ang RGR team Isabel kusog kay na mudagan guys mo na hindagan kanina sa unang elimination guys nya kare pong isa naka-yellow mo po ni hindagan sa second elimination round. Second round guys. Kusog gyud ko ni mudagan ni kay yelo. Kondisyon ni makina eh. Kondisyon ni makina. Kau saray kablet, saray kablet. Andar tayo Roy? Kondisyon kayo? Gison, ang mapilian ni Musangka para third. Ha? Ha? Ang mapilian ni para third, ang Musangka para champion ng Kadaog. Buwan naman lang eh. Upat, ang upat pa rin daw. Ha? Di. Upatan magkano eh. Dua ka pahit, ang busay kini mo daw, bupahit ka para champion. Oo, tulo sila ko. Ang apil yan. Pero sumakta ko na. Dili ang kuan kay pilam din upat. May duha ang kaligwan. Upat. May duha ang katong loser.
Ang loser. Di ang loser ani, musang fight ra para third. Ado ka loser, fight para ado ka loser kung saan ka pagbalik, unyarahan. Ang unyara, ang ado ka loser ina o katong sa second round, musang ka balik, ang makadaog nila mo musang ka para third, ang mapildi ani para third, ang sunod mo dagan para third, kaya po mga pildi. Ha? Sige, mo na ako giklaro lang. Sige. Ang mapildi ani, musang ka para third, ang mudaog, may musang ka para champion. So, duha ra ang fight ang champion. Lo. Sige, ada na. Ang pili mo fight para ang mudaog, mo fight para champion. So ano na guys, ang kusog na ni, mga kusog na ni managan guys. Oh, okay. Nanay pala ha. Ida. Kasakit ra ba, hait ra ba kay nga pala na. Ada matiyan na, wakintiyan. Sige lang, namang kayo mo na anak. Hindi mo na malikayan. Distansya lang kamay. Kana, mo na. Mo na siya. Sige, andar magkina. O, jera. Ang katosang puti may pauna hag-andar. Sige. Andar magkina, andar. Pauna sa tong naka-yellow, aw puti. Pasakay to daan. Nagsigit ka, lesson siya sa kagilawm. Ito, laom na. Tikang dano! Tikang daan. Pag-aray mo to. Okay, balik magyapon niya. Balik magyapon siya. Ito kayo kina. Sige lang na niya. Tumatik na ta. Ha? Cross na makinagikan. Oh, dai. Di gid mapaw kay. Pinakahayaw sa Bragas, tagsitihan. Yeah, basta mapaw. Kondisyon kay makina na kayelo. Basta mapaw niya po ng RGR. Tumatik ka sa kanila ka para third. O mapaw ang ilo, tagal sa natutyan. Makinay. Kondisyon kayo. Sige, andar magkina. Abroad man tagiyan yung mga pambuka. Kinang yelo. O mapaw nga ni, tumatik na. O saka nakakatulong. Okay lang, isa. Sige, mas mayo na nakaputi na hit up og mayo. Mapaong pagaling na siya, wa na gyud. Di na gyud kay katulo naman na siya na ikatulo ng mapaong. Kaduha naman na siya ng paong. So mapaong pagaling na wa na. Automatic na ni for kuha na ni siya. Mudaga nag-champion. Ako dito itong makinay. Woohoo! Hello, pege guys. Kusog yung mudagan yellow yun. Bisa magunsaon yun. Kusog man to guys, ang katong nakaputi. O matoy kinakusgan pag dagan ganina. Pero ay, kusog yung kaya na kayelo. Na makina pa ba yung mo kondisyon pag makina? Oo. Oo. Sauce. City pa sa. Grabe city wag yun. Oo. Kusog mo tang puti no? Kalayo, buya.
Naguna na ang call ato ni anong Team Power Sports. Ang daganan raning nakaputik, mapaong ning yelo. Oh, moro magini daganan. Mapaong galing ning yelo, awa na. No, spoko mo ng daganaw. Oh, ulo. Wah, yun, kusog yung kayo mudagan ni Kilo. Pahin layo ako. Loh. Ang daganan na ginani niya nga kuhan, ug mapaong ng yelo. Berting kusuga yung daga si yelo. Bye-bye, perting kalayo. Ayan guys, perting kalayo guys. Yato arang naguna So, di lang to mapaong, mudagan na to siya for champion. Kaning naulhi mo, mudagan ni for third. Ana. Paong pa binaw. Wah, yun, kondisyon kayong makina yun, di kayo matabang. So, napay Borag, ay. Mo ni haw diri sa lomba-lomba sa pambot mo ni pinakahawd nga. Kuan guys. Mudagan ko siya pag third. Sige, call ato ni anong Romulo Arguido. Pakulban mo. So for third na lang to siya. So ay automatic na nimo champion ning katong dagana. Why mo karangkada kaning uban no. Pila ba bukay premyo ani? 10,000? 1075. 1075. Yan na si Arguido. Okay na lang gasolina. Gastos ka gasolina di mo pud makabot siguro sa 1,000 gasolina ni. May lantag na konsolusyon ang gini ng apel. Tanol man eh. Mahal mo yung tanol. Mahal mo yung tanol. Okay. Pila ka ng galon? Baro. Yun. Ikaduha. Makinahan ng kwan. Number 17, JRT. From Isabel. Oh, kusog bitaw ng panamdagan. Sige, last na rin. Pag di pa galing na siya mo andar, na. Automatic na siya tanggal, no? Automatic na siya tanggal. Ulas natin sa GRT ha, pero mapaw ang Power Sport. Sus, makita lagi po daganan ni Ron, mamatay gyapon. Sabot-sabot lang, sabot-sabot. Sige. Oh, kondisyon ko kayo magkasaring siya. Andar ba yun? Power Sport. Uy, sugaya si Boy. Ana yan. Wala, wehey! Wag yun siya. Ana, automatic to, mudagan na to for. Saan to? Tiwas nagdagan baro. Kondisyon makina itong yelo. Wag yun, suluksoy. Sige, para third na lang si GRT.
Ang third ani diretso na nagbuhi. Sila tanan. Oo. Hastang sikan. Ingon nagkabayo. Final na ni. At pag automatic ka na third na ang mamoy muli. Ang sunod sikan. Oh, sikat. Championship lagi ni. Ayan na kondisyon na makinaring sa guys oh. Kining na kay yellow. Ang mag-una, may first ka ni. Basta pure, daog pure yung sa kay yellow. Oh, Kibali tulo sila mudagan doon sa final na ni. final na. Ang mudagan ni mo champion. Oh, Ya, sikat. first, second, third na ni ang dagan. Amo ni final na ni guys. So kibali og kinsay mo maguna ni. First, ang nagsunod mo second, ang ikatulo mo third. Automatic na. So, winner rules na ni mamatyan mas makina ni automatic na ni naka-third na. Automatic to. Okay. Automatic na. So wala na nila yung dagan ni, mao na lang ni last no. Okay. Okay guys, mao na lang ni last na ni siya nga dagan ron. So alas 12 na pud sa auto, na quarter to 12. So mahalit ra ni ang duha, then katong sa Isabel to no. Malit niya pala. Libho. So puro mirida ra ning duha, ang Isabel mo iwa na. Isabel tagak na. Tagak na Isabel. So mirida ra ni puros guys. Mahalit og libho. So kanin duha naka-yellow Power Sports barangay Mahalit. And ang kaputi guys naka taga barangay Libho. So kani mo pinakakusog gid kay mudagan guys kining naguna nga yellow no. So barangay Mahalit, then katong sasad guys kusog sa tumudagan pero dili gini siya dag-on ning kini guys, di gini siya dag-on kusog kay mudagan ya kondisyon bagid kay makinaani. So sa tanan nga mga lumba-lumba dire guys, kung naay mga bangkarira so sila gid mo yung pinaka number 1, sila may pinaka champion, sila gid mag-champion guys basta naay bangkarira, Merida, Isabel. And Palunpon. Palunpon naka-apil banig Palunpon abay magkireres Palunpon. Mao gyapon ni champion. Kanyan. So Merida Ormoc. Wa po na ikakuan sila sa Ormoc. Merit. Paliog sa ko sa Department. Ngari. Karo pili na lang. Dito ang first elimination nato, Christopher ang daog. Christopher sunod si Romulo Armonido.